Ronda Brigada Headlines. Arita sa unang balita karong hapon mga kabrigada. Lawas sa usa ka babay paig na nga na-recover human sa sunog. Alang sa mga balita, Brigadang Alan Tangkawan, i-brigada mo! Brigada Live Report. Paigga diyang na-recover sa kabumbirohan ang usa ka babay human sa sunog nga migo sa usa ka panimalay sa barangay Tubod, Dungguan, lungsod sa Dubanhog, Cebu kagabi, Marso 31, 2024. Sa report sa mga otoridad, nagsugod ang sunog alas 11:30 sa tungang gabi sa usa ka duha ka andahan nga panimalay. Base sa fire investigator nga si FO2 Boy George Lau sa Dumanhog Fire Station, gila ang namatay nga si Leonidas Agbon Hambalos o gingkod na ang panuigon. Matod ni FO2 Lau na faulty electrical wiring sa usa sa mga gitanaw nga hinungdan sa sunog. Nasayran nga padayon pa ang gihimong renovation sa maong balay sa wala pa kini naigo sa sunog. Nagbilin kini og danyos nga mokabat 84,000 ka pesos. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Ronda Brigada